turquoise. So yun guys, this is Mayor Dodong. I'm very happy na niabot na itong stocks guys sa e-juice ni Sir Jack. Ito na sa guys, ipadala na mismo si Sir Jack mismo nagpadala ni guys. Yan na takagahi guys. So mo ni sa guys ang ipadala sa tuwa sa ka-box, composed of kompleto siya nga juice guys. Yan mismo guys, ipadala mismo ni Sir Jack. Dito sa guys, pangalan guys. Yan. So nakapangalan mismo na guys, tapos yan. Nakapangalan na sa yaha guys. And eto na guys. Let's open it, unboxing daddy. Abi na kung next week pa ni. Ayun, may next week. Gali. Ngata. Oh my god, daddy. Bilo, gubasa lagi. Ayaw call, ayaw bata pa ko call. Blackjack daddy. Oh shit, I'm so happy. Wala, dagana na eh. Wow! Excited tayo. Lamia kaya. Oh shit, eto na to guys. Ginagawa mo. Ito na yung ipaabot na to guys. Buna na yung ipaabot guys. Oh shit. Hello. Saan lagi? Gabasa lang siya da. Ayaw call, ayaw bata pa ko call. Ay anong matister ni guys? Hello. Lagi ko. Dayan guys, sulod. Dito bugin na hindi na bulo. Lagi nagpakuan group to kay. Nagpa. Nataga ka ng kuan. Nabot na guys. Nataga ka ng Oh. kanang kilo no. Joke ka ng pagkarne mo. Okay ra. Tama dito. Di nag-unbox ni guys, di abot na guys. Uy, pwede sa vlog. Dito. Ha? Nasa na 25 mg guys oh. 25 mg. 25 isa ka mo pag. Bakinimin. Bakit naman? Bakinimin. Ano gusto? Bikinimin. Sa mga gusto mag-order sa Juicy Sir Jack, PM lang mo sa ako or comment lang mo mismo ani nga video nga naka-upload sa comment section. And then let's keep in touch. Barato na kanya guys. Stay updated, i-post na ako kung pila and then asa mo makapost. Arit sama ka. Ano 1 million ba? Kadawag makatanero no? Para sa 1 million bang? Maklaro yawa. Apa be? Maklaro. Hindi sa. Hindi sa ko. Yaw kadagan ba kay gamit ani nga bata? Ari ka padulong. Pasam sa mana? Kapit. Oh, sweeto kayo. Ah! May kay mukagi sa oh. Pero scotch tape no, yung kapit. May kay mukagi sa buwang mo. So, Uy, lightly scratch manggo dili mo gud palabay kay matanggal. tanggal na. Hindi gisol. Di sakto na. Tanan. Sudah makan ko, Boy, 977. Oh, sakto. We're going to Tagol 1, daddy. Tabok ka daan. Arit sama ka. Kali ko padulong di ay. Padulong. Ha? Pasakam day. Padulong Davao. Oo. Yan ni mas. Am ni taguluan nami. Ya padabaw man eh. Ay, yun lang. Sorry. Sorry good. Nonton ka. Suko man nga dayon na. Gusto ko ang driver. Sabi ang konduktor, chicks man kayo. Sa gano'n ba yan ba? Chicks ang konduktor ba? Till now. Ah, Tiga sa moto. yes na lang. Baduban. Bunuban mo lagi ni. Yay, nanay bas. Oy, agpas call. Iyo no. Hala ka, di katago si Dinsyo. Ah, diskarte. Pwede na kay. Okay, here we go, daddy. Ah, ni Davao? Ha? Madala ba ka? Kapan? Kay di daw. Sabi, wala ID sa lugar. Nako. Balik Puerto. Sige mo. Bo. Sabi, kay kasuhan naman daw ang apparel. Ayaw ko. Kasuhan mo daw ang apparel daw. Sabi? Ako ngayon. Wow! Muro man ikaw sa Twitter eh, kung ano no? Galing. Sabi kahayag ba? Lumon na lang gulang mo. Wala ba daw ka mas dako? Mama, hilig dako di ay? Yung totoo. Shoutout sa vlog, ma'am. Hi!
Mahilig daw si Mamog Dagko. Mahilig si Mamog Dagko. Sige, panalitan lugar kong kamay. Wala. Hansin. Wala chance mo. Dapat ano lang, dapat dagko lang yung pasado. Antay, di mo na makita natin. Nakakasitalan. Ah, magigan. Pero kami ma'am, padalong may tagulwan. Ngita, may glakid to ba? Kasi hindi, makasugakot tayo dito ron. Sige, salamat. Sige ma'am, thank you. 6 kiss ma'am. Review ko ni ma'am. Tulong namin sa checkpoint guys. Oh, ito nga. Hindi lang ako, pauban pa. Tulong sa checkpoint. Isugo man daw. Naugan na to. Ay, sana ako naugan. Gawasan sa nato guys. Gawasan sa nato. Ayan na siya. Disable tong isa dito panaugon. Wala pisil nato. Ah, TikTok. Hi. tara, let's go. Ako binigay ko siya hi. Tago to ba? Tago to video. Ha? Wala ba? Alam ka bangko. Tago lugar. Oh. Ang hiding shit. Ni guys, agi sa checkpoint. Nani ang may tabo guys pag agi mo tagulwan checkpoint. Company ID sir. Guys, hold ko wala PC. So make sure pag mosulod mo diri sa gulwan, dapat na mo i-fill shield, kompleto dapat inyong gear. Kaya lisod kayo mosulong o gubas nga wala mo sakto nga gear. Dapat mo yung company ID. Saan ako ba? Company ID ba? Para makalusot. Siyempre, trabante ko ito. Trabante ka sa itong paguli mong negosyo. So dapat natay ID. Hoy, si Dincio. Si Dincio. Ano si Dincio? Niloklok man daw. Nitago man daw. Ha? Nitago man daw. Ipangita na ba ka checkpoint do? Oh, adya nga, ulang mo lagi mo. Kaya Oo. daan sa sulod. Bo? Oh, sakto na siya. Mabalik sa kayo. Mabalik sa kayo nito. Oh. Balik sa daw. Unya na daw sa toilet ay kadua daw. Nawala ng kulit na sa bintana no. Natin na yan, diri na siya. Tago ka din mo. Asa ka niluklok siya dali? Ha? Nagsanting. Nagsandig. Pero kung nawala sa bintana oh. Maklaro ba? Yun nga, aro ay ka. Gani, ato yung diyo gintabo ba? Magsusuka mo kasi. Pero wala ka ba? Ano siya luklok na hapso ilo? Ha? So, tanong siya, asa ka nagtago siya din? Ma'am, asa siya nagtago? Tago siya, wala? Tago? No. Tago na. Si ma'am na nagsultun. Tago daw kasi lalong. Wala ang break siya. Aro kay ka ha? Bye. Firm ko. Oh, kasi paano nila sa Facebook? Kata na pag-order. Okay, bye-bye. Thank you, bye-bye. Oh, si ma'am pa. Mag-friend ni. Oh, bo, ako screenshot. Hi ma'am. Shoutout sa imo. Ba, ako screenshot send ako sa imo. Oh, siya nagsabi. Kay i-confirm man daw. Oh, gani. Pero kasuhan naman daw. Oh, siya kasuhan. Sabi niyo mas kaso. Unsa ka kaso? Unsa nga kaso pod? Wala ko balusan. Wala ta na lang nato. Awat business? Out. Tay ko na to 7-Eleven. Ano na mga tagwan? Butter trouble mo. Oh, battery gani. Ina. Sulod na. Salas kaya gasunod sa kasi mo tuwa. Wow, kayo guys. Tama sa counter ilang pa no. Ang ilang tubig? Dili ilang pa. Bugnaw. Katubig o battery nga bugnaw? Okay, kamatiri. Kanira ko ba? Tunga lang yung wawak. Tunga ra pag gamin din siya. Diba? May na lang, natay points. 5 million points. Ah, tubig para sa iyo. Bili ko. Ram no. Ay, gyud na naman good. Grab gani.
Pilgrim. Dari Tagpila. guys. Tulogis? Ah, tulogis daw. Ah, tagis di ay. Sabi na tulogis. Pwede na mga Pwede ra magkinauna sa sulod, sir? Ay! Magkinauna na sa sulod, pwede ra. Diyan, mga pa niya. Asa ni? Ano ako tinay? Hindi mo kay. Ay, longganisa be. Pwede initon ba? Ay, I like init. Aron dali masulod. Wan, pila tulogis gabon. Ah, 18. 18 daw. Ano ako? Legal age ba? Yan na, nasa ning manok oh. Pila na yung leeg. Ano tagpila ni siya? Kaning liog. Hindi kayo. Paano ka be? Duha ka chorbanes? Tawag ka na? Short ganisa kay mugbo man. Kung tag-as, long. Oh, sakto. Short ganisa, duha. Dayon. Paano ka makakala? Pat. Tulogis ba? Ah, tagis de. Dili pwede tulogis? Ah, di sila musugot. Sila musugot tulogis. Paano ako? Tulo man ang kuwaon, tulogis na lang. O, isa rin kaliog. Oh. Go kaliog. Tara. Pwede masulod? Oh, pwede daw masulod. Ano? Thank you. Inanimit dili guys ang mga mayor kauban ang amuang pinakagahi nga Batikan. Batikan. Restaurant Batikan. Paano guys? Ang tawag ni Karen. Karen Restaurant. Karen Daria. Ang tayo is Karen. Ah, sige po rin tagayari ko. Karen ito yan. May tawag Karen Restaurant. Matipid na, murang pa. Oo, kana. Malinis na. Limpyo pa. May mo kabaho si Rinso. Hindi mo kabaho si Rinso. Sakit yan natin yan. Hindi mo kabaho. Dapat yung kalong bit. Abi na lang pag-break. Bawe, abi pa lang galisod. Ay ako ang inyong mayor. Tagabuang ako inyong mayor. Mayor Dudong di ay sabay. Abi pa lang galisod. Ay, siya, kasuhan.